Taliwasan na sinating pandemic karon, dugang kalbaryo sa subang mga dapit sa syudad ang pagbaha kon mabundak ang uwan. Mao kini ang gitutukan sab karon sa gamhanan sa Dakbayan, Sugbo. Anay report. Sa pagbundak sa uwan kagabi, misaka na sab ang tubig sa mga dapit nga bahaunon sama na lang sa sitio Ubos Pundok sa Basak Pardo nga una nang nabisita sa Balitang Bisdak. Usa kini sa gitutukan karon sa Cebu City, matud ni Konsehal Jerry Guardo nga misusi na sa dapit. Sumaan niya nga adunay short ug long-term solution nga ilang gilihok sa nasong problema. Nagbaha na sa dito sa Basak Pardo kay gibas mga 2 weeks, mga 2 to 3 weeks kay ang balay nga nagpatong sa kanal, wa pa man to na mo magubaw. We still have to schedule a demolition. Apil sa mga gilihok karon, ang mga agianan sa tubig nga adunay mga taong nagpuyo ug maoy nakaingon sa pagbara sa tubig. Gumikan ini, gidakdang ipang-relocate ang mga taong nagpuyo nining mga dapita. Kaning mga informal settlers, there are about mga 40 to 60 kabuk na informal settlers diri sa Tinago or Langob River. So, nanay gidownload ang DPWH nga funding nga 140 million para sa ilang relocation sa site. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.